Exodo 25. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita sa paghimog halad alang kanako. Ikaw maoy modawat sa mga halad nga buot nilang ihatag. Mao kini ang mga halad nga imong dawaton: bulawan, plata, bronse, dilana nga asul, tapul o pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laki nga karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa suga, mga pahumot sa lanang igdidihog, o sa humot nga insenso, alahas nga kornalina o ubang mga alahas nga idayan-dayan sa epod sa Pangulong Pari o diha sa tabon sa iyang dughan. Pahimua sila alang kanako og usa ka balaang tolda aron mopuyo ako tipon kanila. Himuan ninyo kini ug ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita ko kanimo. Pahimua silag sudlanan ginamit ang kahoy nga akasya nga 114 ka sentimetros ang gitas-on ug 68 ka sentimetros ang gilapdon ug 68 ka sentimetros ang gihabugon. Sa pawi kiniglon sang bulawan ang gawas ug ang sulod niini ug libitihig bulawan ang mga kilid libot niini. Himui kinig upat ka argolya nga bulawan nga gunitanan. Itaod kini sa upat ka tiil nga sa ato pa duha ka argolya sa matag kilid. Paghimog yayungan nga kan akasya ug sa pawi kini bulawan. Ibalhog ang mga yayungan ngadto sa mga argolya nga maoy gunitanan sa isig ka eskina sa sudanan. Ibilin diha sa mga argolya ang mga yayungan og ayaw kini kuhaa. Isulod sa sulanan ang ihatag ko kanimo nga duha ka papan nga bato nga gisulatan sa mga balaod. Paghimok tabon sa sudlanan ginamit ang lunsay bulawan. 114 ka sentimetros ang gitason niini ug 68 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isikatumoy sa tabon sa sulanan, paghimog duha ka kerubin nga sinalsal sa bulawan. Usa sa isikatumoy niini himua ang mga kerubin nga unay gayud sa tabon. Kinahanglan nga ang mga kerubin magbukhad sa ilang mga pako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon. Mag-atbangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isulod sa sulanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sulanan. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kerubin nga anaa sa ibabaw sa sulanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Paghimog lamisa, ginamit ang kahoy akasya. 91 ka sentimetros ang gitas-on niini. 46 ka sentimetros ang gilapdon ug 68 ka sentimetros ang ihabugon. Sa pawi kinig hulon sang bulawan ug libitihig bulawan ang mga kilid libot niini. Butangig tabla nga may gilapdon nga 75 ka milimetros libot sa daplin ini ug libitihi kinig bulawan. Himui kinig upat ka argolya nga bulawan nga gunitanan ug ibutang kini sa upat ka eskina nga nahimutangan sa tiil sa lamisa. Ang mga argolya nga mao'y balhugan sa mga yayungan kinahanglan ibutang duol sa ribiti. Paghimog yayungan nga akasya o sa pawig bulawan. Paghimog mga plato, mga tasa, mga tibod, o mga panaksan nga maoy gamiton alang sa hinalan nga ilimnon. Kinahanglan nga kining tanan lunsay bulawan. Kinahanglan ibutang ang lamisa at tubangan sa sulanan sa kasabutan
ug butangi kini kanunay sa pan nga gihalad kanako. Paghimog butanganan og suga, ginamit ang lunsayng bulawan, himoa ang patinduganan ug ang lawas niini gikan sa sinalsal nga bulawan. Ang mga dayan-dayan nga bulak lakip ang mga gihay ug biyoos, himoa nga unay niini. Kinahanglang may unom ka sanga nga motuybo ubay sa mga kilid sa butanganag suga. 3 ka sanga sa matag kilid. Matag usa niining unom ka sanga, kinahanglan may 3 ka dayan-dayan nga bulak nga murag bulak sa almendras. Ang butanganag suga, kinahanglan may 4 ka bulak nga dayan-dayan nga murag bulak sa almendras uban sa mga biyoos ug mga gihay niini. Kinahanglan may 1 ka biyoos sa matag 3 ka sanga. Ang mga biyoos ug mga sanga unay sa butanganag suga ug ang tibuok nga butanganag suga sinalsal sa bulawan. Paghimog 7 ka lamparahan alang sa butanganag suga ug itaod kini aron modan-a ngadto sa atubangan. Paghimo usab og mga kumpit niini ug mga sanggaanan nga lunsayng bulawan. Lunsayng bulawan nga 35 ka kilo ang gamita sa paghimog butanganag suga ug sa tanang kahimanan niini. Himoa gayud kini sumala sa sumanan nga gipakita ko kanimo didto sa ibabaw sa bukid.